Today's video, dinata karon dito sa barangay. Dita, Muikyas wag kami. nihata karon sa mga butiti. Tora, duya. Dinata karon din sa barangay Bunga. Oh. Ito tanaw ning ng isda. Upo ano? Pila kilo na eh. Kunang kilo di may ligya. Adi. Tanaw na ni, libre. For your eyes eh. Pag mutanaw ka, Mao ni siya nga isda gitawag o goldfish. Goldfish ba ni? auban, Ha? fish. Goldfish o combined color fish. Combination fish. Bitaw ni abitaw ta. Tilapia, ay ganang tilapia di ba? Bitaw ni abitaw ta diri sa Bunga, no? Bunga, barangay Bunga or Pila City. Kaya to nasaksihan din ni nga gitawag og fish pan. So, dagkuan na kayo ang mga isda din niya. Dagko na kaya. Dagko na kayo isda din niya. Ano siya gitawag goldfish. Mo timbang po nig mga kuan sa kilo. 3 ka kilo kani timbang. 3 kilo kani timbang. 4 kilo. So, dagko ka na kaya. So, nalingaw kay sila tinan-aw guys. Oh. Malingaw kayo sila, masarap mga kayo sila. Mga ka-people. Lingaw kayo sila tinanaw. Lingaw kayo sila tinanaw. Huh? Ang bakan bitaw rin lubusan. Nay taga. Taga. Ikaw dahil ang premo. Tago na to na eh. Kasuhan ta mo. Di na ta magpuyo nagbunga ni. Di na kita ka fellowship din eh. Ito na tang barangay hall. Bitaw, no nindot kayo ang ato nga pa. Tang pispan din. Pagkaroon di pangita na ta, no? Bye-bye. Pangita na ko. Kita na ko ka padraybon ko sa motor. Bye-bye. God bless. Thank you.